Isa minyong alagad si kanina si Fon Morales and then may partner na ako dari dapita si Randy Tayad. Kumusta kamuntanan karon nagpamati tibok kabisan ng Mindanao. Asap kita ha, always say a prayer mga kaigsunan mo. Importante ang itong papanalangin sa itong labaw magkagawam. Lord, thank you kayo. Si mong gihata ka namong grasya matag adlaw. Thank you Lord. Ug sa tanang kalinaw sa tibok kalibutan nga magipangandoy. Ihatag kini ka namo Lord. Salamat kayo. Salamat again sa mga grasya. Okay, asap good. Bueno, ang suwatan po karon ng itong hatagan ng pagtigay. Nung pinadakin sa kalalaki nga napatago lang sa nga Bantol. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sinder si Bantol. Kini ako problema. Bahay na sa asawa. Huag ilok lagi, sus, butlang. Pero, okay na nang ako yung makapanimaho taon siyang ilok taon. Kaya, ba naman ko niya, sugot naman ko. Urasang si Dudong po, pero, huwag lain sa makapanimaho. Pati, pati kayo na naon eh. Libak lagi na yung mga silingan o mga tao, mga nasa mong palibot. Pero araw nyo masabtan, ha? Naniyaw na ko magsugod akong problema eh. Huwag ilok ko, karbiya. Inaani ang may tabo. Akong Lucia, buutan og maanyag, binuhat ka nga sulundon sa tanang panahon. Akong Lucia, bisan ikaw sinakit, antusa lang kining tanan, ikaw mabulahan, isaad kong tanan. Lipayon ko ikaw, panggaog mahalon, hangtod sa lubnganan. Akong Lucia, ang aping mong manggahon, mga matang maluluyon, mahal kong Lucia. Pantul, buhaan ako mga kinumpra, oy! Bugat kay re! Napagdadag, pwede para tayo sika, dali! Oh, day! Day! Sus, bugata ba yan? Bili, Brad? Pesos na. Kasi pesos na? Pila tarong ba? 50 pesos. Aw, 50 pesos di. Di mo klaro, pesos na yung nalitok. Grabe na Facebook account niya. Nagtabong gyapon kasi mong naong. Doble na na. Saan na, kabo na, bakit nung ka nag-ilok ba yan ha? Ano to? Yung mo ito kasakay? Kato? Di, ako tong iyaan. O, dyan na plito. O, yun na, ikaw ako ganing iyang ipakumpra. Di ka na yung magkumpra na eh. Di na ato, uy. Ha? O, say. Kana lang buwan mo, ato. Kana lang sa ato ng silingan. Ikaw yung kumpra na eh. Ang ipahuwa matagwalta. Ya, wa man niya patubuhi. Mo nang isugot na lang sagko. Patubuhi? Misugot ka? Grabe, porbida. Okay raw taghihatag la, bro. Walang patubuhi. Para pilay may mong giwaman. Usak libo. O, sa klibo niya. Buwan na imong gikumpra ng sa klibo? Uy, bantol. Unsa na imong gusto, ihurot ko nagkumpra kanang usa ka libo? Ha? Og ihurot ko nagkumpra asa man tag ipliti nimo, inigtrabaho nimo, magbaklay ka. Pagsulti kay ihurot ko ni kumpra. Alat nagbugas na to ha? Paita, kadaghanan na. Ay, pasagiin na lang gudoy. Ang importante nakahuwam ta. Bida, alam ko to. Ligo ka to. Ligo. Naunsa ka oy? Ligo. Oh, murag. Lain nagbaho eh. Paghuwat oy, kay init pa kaayo. Maway pag-abot ato pakaliguon na tanimo. Basta kay ligo niya. Kini ako sawa. Papagi tayo naka sulti gyud ni nga bako kay sa gilok, probida. Ambot ba?
Ano siya mismo di makatimaho siyang ilok na puro tayo mabawa. Mao nga, o nga. Wow! Bagong ligo nga akong misis. Ha, kani, murag maning hilaw. Nagtapis sa tuwalya. Uy, naglalalala ang akong misis. Walang ina. Uy, hala. Ay, hala. Hala, natangtang yung gitawis. Agoy, wa na. Nanginit ang akong lugan. Ay. Lainas kong hibati. Nanginit ang akong tibok kalawas. Ito na, misudas kwarto. Kini, panahon na ni. Attack! Attack ang Rusian sa Ukraine! Let's get ready to rumble! Oh, uy. Wow! Naunsa ka diya, Bantul? Uy. Suko kay Rusya rin. Tanawa din. Gis. Mutake ng misilay. Gusto mo matake sa Ukraine. Nayabag ka diya, Bantul. Naunsa ka, uy. Ay, lang ang sulti-sulti niya. Let's get ready to rumble, be. Ano na, ay! Ang sus, sus ka, Bantul. Unsa ka mang layo, mga kalit. May ni kay... Ayaw pa. Tama. Sa Janie? Rainy ni Jay. Patay kang mutira ng Rusya. Ay, sa special weapon. Kining missile sa... Ayaw ba? Gilok baya na. Ang kiss mo, murag ka. Ayaw ba? Gilok ba? Ayaw ba? Gilok baya? Ayaw ba? Buwag ilok ko'y. Ayaw ba? Dugaya, uy. Buwag ilok ko'y pagkailangan yan. Ayaw ba? Ay. Ayaw, Ang akong dugaya missile, ka. murag ni atubang na ko. Anong lagi ka nga, Leka? Naunsa ka, uy. Pada... Hala, naunsa na, Bantul, uy. Naunsa naman ang imo mo nang nagsanga nga nabanggi. Ano man na? Nisurrender ang Russia sa Ukraine? Angay. Bungo sa ito eh. Hala, palpak mo na imong missile, uy. Unsa may pulburaan na, hupan? Gahal-hal man lang ka. Ikaw ay kahalhal, ako na dito, oy. Sama ko day. Dadaan ang imo dito sa construction. Oh, magunsab ko dito. Tanawa na gud na unay. Murag ginagkawayanan nga nga banggi. Ay kay pagkabali. Murag ang punuan ray mi barog kuto basta tunga nga nabali. Pakita murag gipawayan. Mao ang na dito sa construction. Magunsab ko dito. Ipasimento na kay maayong gyud pagkabali. Bungo sa ito eh, pagkakinort pre. Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuo no ganado na takay ko atong higayunan pero dihang ruban sa aming duha mat. Muro na paong ako gana hangtod karon gali dito katasan ko sa kabaho. Pero ting baho ang ilok ako asawa di mo masabot ang baho. Bago ta siya ligo pero buta baho ang ilok. Unya. Pre, Bantol. Pre, saag mo ka. Saag ka. Wag ko masaag, pre. Oy, ikaw kaya kong tuyo, pre. Mao nga, gianhito to ka. Ha? Ano man? Yun na, ano magkamura magmasunubon mga imong dagway, pre. Mura mag hipopotamos nga gidakadlak. Laruwari. Lebaw na ko. Watingali ka kaskor sa imong sawa gabi sa. Bao nga murag minghoy kay ka. Mabitaw na ako problema, pre, paita eh. Ano man, kaguwapang mariterya nga. Bisag chabi naglawas pero lakas ka pusik sa pil. Porbida. Ako na yung problema, pre. Hindot ito kaya ako sawa. Pero problema, pre. Imbis isong ta kay Junior. Puro magbatang inan. Inan, kalit lang. Pangluod, lunod. Uy, ano ko taon, pre? Ang inigrumansa na ko, pre. Manginit ako mayo. Lisakan ako sa babaw, pre. Kainal, pre. Ano? Buwag ilok sa kasawa, eh. Pusingan. Bislamin na kayo. Madistract ko sa baho sa ilok, pre. Porbida. Maong muse na yun. Mura ko nakigruman sa dodong. Kasayo na ng problema, pre. Hindi na sa'yo, pre. Taon-taon na ninyang problema, taon. Ay nga ano nga problema makana. Nga na may daghang pahumot sa ilok. Naamay mga baligya diha mga deodorant. Oh, Lagi kay bawo mo ko, ana. Pero di man siya gamit, ana. ano man? Ba't lang ano pa yan, ay? Usa. Naunsa man ka. Banago ka. Pasabta. So, lagi. Para dili. Ano na. Pasabta para dili malain. Oh, lagi. Pasabton, pero lisod. Bakit pasabton, di man mo sabot. Ay istoryahe lagtarong pre. Pasabta nga dili sad masilo pa. Kay makasabot man ta nga malain gid siya binaog dili maayo nga pagkasulti. Siyempre may ubos yun na. Mga tarunga na pagpasabot. Kaya lang pa yung tuloy pre ha. Mamalihog. Namalihog si para istong pagtuon ta sa ilarong Domingo kayo. Ha? Birthday niya. Ano ba? Oh, birthday.
magsugba ko no siya, o magbalbakuha, pre. Oh, buwa pre, lamig. Oh, pre, mag-abutan ta dito ila, pre, ha? Katultol man ka sila, ha? Oo, oy, tultol kayo. Sige, pre, ilan ko magdugay, ha? Kay, duty ba ko? Ah, sige, sige, pre. Salamat kay pre. Kinsa to, gang? Ay, si Pretty Boy. Unsa may tuyo niya, murag nagdali lagi to. Ako ang kining gitugon siya ni Paristong taon nga patuon sila ha, bakit birthday niya. Oh, kano sa man? Karong linggo. Oh, mao pa? Ah, Kining dong, Oh. kana naghuwat ako si Marie Edna, moari ko no siya kay doon na siya tuyo nako, magpakuyo ko no siya nako. asa man mo? Kuan, magpalit ko no siya atong parehas akong bag ba, nya magpakuyog sa tindahan nga akong gipalitan ato. Bawa ba? Yay. Huy, Bawo arbay ilok ng kong asawa taon. unsa ka uy? Kining ko anday. Siguro ka nga mo anhi taon-taon to sa Marid na. Ulaki. Agsay Mari. Si Marie Edna. Diba? Mao nga pagluto dadaan og lami ang sudan ha kay naray bisita gikan sa gawas. Mao ba? Ano, sabay kasulti ng mga tumpang sila katawa lang ko na. May lang gani kay dili tawag mo alis nga ang bahos ilok sa kong asawa ni. Hello? Hoy, Marina! Ay, ikaw din eh. Of course, no. Ako ni no. Who do you think? Si Britney Spears? Dali, dayon. O asan si Marty Riang? Ano man, kadiot. Day! Turyog, Day! Tanas Marina, Day! Paabot ta! Ay, paabot ta, naabot ta! Dali, Day! Ngita ni mo! Tanas para ita dong. O, na! Human ron. Marie Edna. Ay, Marty Riang! Ay, naghangop. Ay, Hello, uy, kagwapa na ni mo Marie. Uy, wala na dyan ka kamerkana. Oy, pag-tune! Ya, Marie, oy! Hayo na ni mo Marie. Uy, ni gwapa jud samot ay. Uy, ikaw sad, Marie! Nabisag na nambo ka, pero gwapa lang gapon, oy. Pero, yun na, Marie. Usang din baho, Marie? Ha? Ay, kuhan, pre! Naibabuyan si Luyo sa amo taon? Amo silingan ba? Babuyan. Pero, dili man bahong hugaw sa baboy. Bangas na, Pero man, bangkong na. bahong tuyangag. Lahi yun kaing baho amarido. Dali mo rin! Jangan rin sa gawas rin! Di man kayo baho na rin man eh! Dali rin man eh! Ari sa gawas rin! Namay ko na rin ito! Yahay kayo! Sa mangga, uy, di mo manggida sa gawa si Marie Edna. Init eh dito. Sa'yo pala yun niya. Ang init ko ang baho. Di ba na? Uy, baho kay kag-ilok, tiryang! Bastos naman mo. Agay! Sungkuway! Recorded by X Thunder Gaming. Di ko kapugos kong asawa lagi, kay maom sa iyang rason nga di siya kabamutang didoran kay allergy ko na siya. Wa kay kumutuo sa iyang rason. Kay miabot ang adlaw nga miato na ko sa ilang pari istong. Unya, unsa man makuyog ka? Makuyog yun ko. Ano man, di na kapakuyog na ko? Ha? Agoray, basin na kay gitago na ko, ha? Mo tago. Unya, be. Ano di makapakuyog? Mangutanan pa man ka. Di ba sa ingon di ko pakuyog? Pakuyog man ko basta mutang ka niyang deodorant sa mga ilo ka. Sabi ya, oy, rason na ka nimo, kapoy nimo. Na ating alikalayang babae dito. Ikaw ba tiriyangan ba? Pida sa nimo. Yabag ng taon ka. Sige, pakuyugot ka. Kana, Pero pamutang lagi deodorant tiriyangan ha? Di ka mamutang ay. Way kuyog. Napagos ko siya pamutang o deodorant sa ilok para lang taon siya makakuyog ba? Pero bisag nabutang siya. Baho ay noon. Pero okay na kayo. Merang arang lang noong baho. Onya. Hello, pre! Stong! Everybody! Everybody! Tol, dali pre. Dali sa palki mo yo. Awa ba? Dali mo pre. Dali na. So, sige ka pa nga si Milok. katul kay, uy. Ginan tabi kong allergic ko. Tanawa na ko na, oh. Uy, kinuha ko. Unsa man nahitabo si mong ilok taon? Ha? Purbida. Unsa man na? Muro parang mayo. Yan, muha pa. Ingan tabi kong allergic ko. Di ka kasabot. Di magkapatuugod. Ay, dali na mo pre. So na mo nga pre. Ikay katul, uy. Suda ta. Ito, per istong. Dali na. Hak ba yan? Ikahimtanga, uy. Saan mo ko asawa taon? Wa man lang. Sige ba taon to pangaot sa ilok taon? Katumuli. Awang sumayo inumuli ito. Hoy, pre. Ay, pre. Asa mas maritiriyang pre? Ito naman to. Ay, ito, Aray. Uy, paggawa si Ar.
CR di eh. Ano na, mga ano, tana. Sige. Plato dito. Salamat, pre. Dong, nangaon na ta, Dong? Lugaya ni mo yun. Ginoo ko. Saban og baho. Ay, mura ba og ilok nga nadubok. Giahak. Ako kalain. Ikaw may lumaho. Tiriyangan, ikaw. Ngano di ay? Pida, tara mamaulit ah. Pagkauhaw lang ka. Uy, saba niya ay kaon. Pawis sa ilong, mamaulit ah. Dahil hindi ko koy. Mao dyan ako problema. Nag-uol ko ay kay baho ang ilong ka kasawa lagi pero di mo taon siya gagamit og durot kay allergy man siya. So min taon ako ati pres. Okay katambag diya nga di mabaho ang ilong ati pres. Kay bawo mo ko puti kay kag ilok. Palihog tambagi ko taon diya bi. Babi na. Kung kami pasultihon, bantol. Okay, pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Mao nang ayaw si piyata pag inom kada adlaw dot katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inom na kadaan, ug usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule ay imong imunon una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon ini gabi sa di ka pa mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ug usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang ni atong na problema bahin sa kidney o UTI. Di na taangay mahadlok. Ayaw na magkabala kamay tungod ana. Tungod kay dunanay makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong debate bahin sa kidney. Kini mauan Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan nato mga kaigsunan nga magamit sa ato ang Sedlen Mitwell nga tinuod mo ta sa ato panuhot panmaol panakit sa kalawasan varicose veins katul kutot sa kabataan kini ato dapi-dapi nga mga sakit dysmenorrhea bagtak nga kaning mag-cramps kaning mag si panganani kaning sa Visayas cramps at tipres kanang bikog o naunsan Sorry, nakakamambili saya. Dili makalimot ko sa ng bikog at tipres kay kanya sa bikog unya kining ato ang mga haplas gyud ta sa ato ang said liniment oil kay pinaka the best ni nga di ta dugokon og lamok di pagyud ta dinggihon nang di ani kay wa may lamok nga mutug pa sa ato ang panit mao nga gamiton gyud nato ang number 1 nga haplas ang said liniment oil nga anara nato mapalit sa butika di ba kayo gi Pino na mga igsoon sa butika gyud. Mo gyud balik-balikon mga igsoon sa butika na kita mo palit ini gams. Kay mo ato gyud sa gawas, wa gyud sa gawas. Nagali sa gawas piki kana. Busa mga igsoon sa butika gyud at tinuon nato nga mapalit ang seed liniment oil nga epektibo kay nato mo ni. O di gali sa butika o di gali ari lang ta sa kuan Facebook lang ta mga igsoon. Bisitahan nato ang page sa seed marketing. Type nato ang Panyawan Herbals no. Nya ayo kalimot na ato like page pagi kana. Nya makita diri tanan ang mga genuine seed marketing products o ang mga products sa Panyawan seed marketing mapalit po nato sa Shopee. Busa may kala ato ta sa Shopee nya sa Facebook nato Shopee na. Udi ari ta sa butika Shopee. Ano? So butika na kita mag-igsoon, no? Unya ka sa ako din kuan si Inting Gabs, Vicente Inting nakita mo gumini Gabs. O nga kusugay mo minaw na to Gabs. Wa jud sukat pa ko siya nang edad pa kuno siya og tanang dusim dito 3C pa to. di ba O si mura na si father kami ugpo
Ngingigal ka. Sa inabangga. Oh. Sige, gipaminaw na to. Alamin na, Father Josue. Father Josue, kanuna. pirmi na. Pagsunod na to, Father Josue, Father Dundun Barok, Father Tami Ugpo. Mao na yung mga dabiste. Father June Paradang, diya sa punta. Gamski, sige, gipaminaw niya. Manghaplas mo na sila sa tuang said liniment oil. Mao sila Biga, gamito. no? Labi na, Father Josue. At to siya sa iyang farm dito. Ay, ang ihaplas. Said liniment oil kay para dili mo duol ang mga labok. The best yung kayo. So, salamat kayo. Lali magkapsali ko sila. Kanya kini kap si Vicente Inting Lapilin, Ah. tagagisom daw ini. Diyan ni sa una sa Grossman pagtrabaho. Yang ilini kay perming gamit og seed liniment wala. Oy, Tingards, salamat kayo sa mong pagsali ka. Salamat, Igards! At ikaw, Tingards. Okay. At Salamat nga nga to ang mga users. Salamat yung i-maintain naman ninyo ang Celebrity Kojic Beauty Soap, no? Ilabi na nilang musunod, no? Pinanguluhan ni Brother Danny Lagahid sa BEC dito sa parokya sa San Vicente Ferrer sa Sambagdos, no? Silang Sister Salvacion Sinamban, Sister Angelina Iligan, Brother Donald Villahermoso, Brother Armando Carceliar, Brother Paul Serino, Sister Bibi Gakasan, ingon mo sa Sister Venus Costillas, Sister Tarsila Landong, Minda Diaz, o Sister Bambi Negre. Ang atuang mga pagtambong sa atong mga kalihukan, doon na ba kay mga recollection, doon na ba kay output, kanang na ang Celebrity Kojic Beauty. So, una ha, sa dili pa mo adto sa inyong pagpangaligo. So, alang kini sa ato ang mga sangkap ng gigamit ni Ani, doon na kita igulot katayan, papaya extra para magpabili na kitang younger looking o kotis artista. Ang ato ang mga panit kung tanaw na to, doon na ba katay na matigdan nga marag doon na black heads, white heads, Celebrity Kojic Beauty Soap, ha? Para sa atong pagpagwapa. Bisan sa mga kalalakinan. Apan imintin lamang kini nga adto tamang kita mga tanaw papalit sa butika, ayaw man nang naglakaw-lakaw. Celebrity Kojic Beauty Soap, gikan sa Sid Marketing. Thank you. Ati Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Bantol, Ati Pres. Bantul. Oo, kanis Dudong Bantol, Ati Pres. Problema yun, hinoon eh. Kay grabe yun, kay ni, ang iyang problema, Ati Pres, yung ilok siyang asawa taon. Ano naman? Baho ko kayo. Baho alay ko na, Ati Ganun Pres. di man sa ganahan ng asawa mamutang og deodorant. Ambot lang. No, Oo. kasi ganahan. Pakita ka nang ilaga patay niya giyon mo, yun po. Wala, kalait mo. Hoy, pamahaw, namamahaw ba yata? Ito, Ay, pero- alas 10 naman sa dipensado, Ati Pres. Ano, alas 11. awan ni mamahaw. Wa pa Wala sa ni mamahaw. to. Baho yun kayo, Ati Pres. Pero- Baho yun kayo. Pero lagi nga nung di man siya. Kanang buwa, Ati Pres. Baho mo na, kanang buwa. Buwa sa... Sa flowers mo ba eh, kanang buwa ba? No, Buklan, baho mo na, no? nakasimot ka. Ha? Nakasimot ka? Ako na isulti-sulti nila. Under ta, ha? Ako na isulti-sulti bitaw sa uban. Baho ko ng buwa. Ano yung buto? Kanang buwaon. Ambot lang, no? Eh, mahaw, ambot lang. Uy, Gulyat, Ay. nga nung di man siya ganahan mamutang. Ma-allergy mo siya, Ati Pres. Hubag yung ilok. Ah, mao. Depende, dami na kang klase. Di man usara ka klase. O, mao na nga. Pero ka nang tawas, di ba? Na, O, bao. Nangutana si ate. Sa ate, ikaw, Ate Pres. Puti mo kay kagilok. Kung saan mo kuhan, anak. Tawas, Ate Pres. No, sakto. tawas, kung allergy siya, di Tawas. tawas. Oh, tawas. Ibutang anak dong bantol. Matay, wa. Kanang Yan, litan gulyat og allergy siya, dili ba pwede makikita siya kanang doktor nga kitawag dermatologist? Okay po, Oh, pwede po. siya, dermatologist nga, doktor. Tingalig makatambag na, dili Ato ka allergy, bikibilo. allergy. Dermam na sa bikibilo. Oh. Ate Pres. Dili na kuan katong akong repair ni kuan Miss Iver Tudaso na diya sa dool sa May Velis Hospital, no kadto si Dr. Dunde Ordonez. O katabag na kay basig galingon ani, ingon siya og allergy siya. Dagan man klase, basig usa ka klase kani nga brand allergy siya, basig sa lain nga brand dili siya allergy. Base, no? Oh, igipol Mao ko lang na. gay ko mo bitaw. Klaro bitaw na ganina nga tingalig na ay dili ka ma-allergy kung mamutang ka. Bitaw day. No, di ba? Bitaw day. Mamutang Usa na day. suway usa kuno Di, ang bro, tawas. tawas yun, Ate Pres, no? The best yung tawas. No? Pero wala siya problema tingali. Ito na nga to, sa tawas. Labi na ka ng tibuok na tawas, Ate Pres. Pero Dinupok. why mami inikaligo yung lugdon jud ang bayo Oh, para dili- magkuha gyud ang Bisa- baho. bisa ko sa- Di ka na siya Pag- balibog ilo, Ate Pres. Ang ako bang balibog. Oo, kung balibuon, manimaho din Balibuon, ang oo. ano, pero Oo. what the hell kay balibo ang babae, Gulyat? Uy, Lawa kay balibo, no? wow. Bigaon na ba ko? Uy, suday! Alam mo din ako Goliath. Ay, ang kanan ko nung balibo sa kuan, pero ang sa ilok, na may way balibo ang ilok. Di ba? Pero ang sa kuan na ay balibo. Oo ba? Ani ang mga pagpaambi. Pambi. Ang saon. Salmo 91, versikulo 3. Ah. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayre. Ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Ha?
Sakit lo, bahos ilok na ba? Masaon na. Paminaw sa. Oh. Baliko na to. Ikaw ha? Karon maigo mo ron. Yeah. Maigo mo ron sa kung isumpay. Sige, sige. Malikay mi, malikay mi. Salmo 91 atong sugdon sa bersikulo 1. Sige. Ang mudangop sa labing halangdon ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. So mao na niyang Ginoo. Pag abot sa 3, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri ilikay kagayon niya sa tanang sakit nga makamatay. Karon. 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 Ngutana ka nga nung makamatay, nga ilok ra may gihisgutan. Ikaw may nidas ba na? Huwag matay to imo ha! Sorry, wag ko ka G. Ganun mamatay iyo. Katubang ingon niya, nga wa siya katiwas. Namatay eh. Ito kasi mot niya, wa Bahog katiwas. bahog yun kayo. Oo. Danawa ang gana sa baho. Namatay ang iya, ha? Munay pong. Bitaw, no? Tawag yung gana basta baho ati Pres. Ano? Kaling ingon nila, Siya mo, wa siya mamutang og deodorant kay allergy siya. Allergy Allergy siya. baho yang ilok, no? Oo. Ate Pres, dili sa na siya kanang depende sa mga pagkaon. Oh, na yun na. Mo guwa mo gyud ang pagkaon labi ng kanang mga ahos, mga bombay mo guwa gyud madugay sa Mao ba? imong ginawaan. Oh, mo guwa gyud na ang gibaho. Pero kanang mawa ra man pud da, ili kaligo nimo mawa na sa baho ah. Pero kanang ilok kun baho sa kag ilok niya wa ka mamutang og kay allergy siya, mao na. Tansa. Laina ra ba jud baho ng ilok. Kanang tinuod. biglang murag musud sa imong Lain na liyo to. kanang ilong mo. Time sa kanang kamo nagkadiparar mo nga ang laki nga bahog ilok, lahi og baho pud nga babae nga dunay baho sa ilok. Amatikod mo? Kanang pananglitan ang laki nga bahog ilok murag kanang medyo murag bahong tabako unsa ba? Kung babae ang lahi baho lahi. Di ay, ang baho sa baho gyud sa ilok sa kuan kanang murag Bombay bitaw ati Pres na nahuom. Pero na adyo laing kay baho dong. Nabitaw. Murag ka ng nabitaw usahay driver sa mga taxi no, di ba nato Oh, na- oo, ba na amay ko. Pero ang kinahanglan gyud unta kana labi na mga driver na kay mahuong giya na. Ang imong baho sa ilok, mahuom na niya. Makuyapan niya lang imong pasahero suluyo. Grabe na. Uy, ganahan ko nang maghitot mo na mga habal-habal driver, ganahan ko nang naay ka ng dindot yung pamisto Oo. bitaw. Nya, Unya, di ba? inigsakay niya, kaingno ka niya. Good morning, sir. Oh. Naingon na ana. Ngay nana. Oo. Yeah. Mauli kay nga. Lahat po itong sakay ka spear, ingno nga, kanang asa ka, lapu-lapu, mandawi ko, another kuskuan sa Adi Sambagos. ko. O, Sambagos, ay, gubam na akong motor. Okay, mamili ba? Oh, nabitaw na ina na ati Pres kanang sakay mislisan kana tricycle. Unsa bugat. Maray, silay, bugat, di ka daog. Di ka daog. Nga lain ra ba ko ati Pres kay bugat kayo ako sige istorya. Maglisod ang sikat taon pinagilidilmar ni style ako ati Pres. Pero dindot gyud ang dili bahog ilok Oh, ati Pres. tinuod na. Balik ta. Way baho, Oh, gid ba? balik ta kanang kini iyang pagpanambal sa ako nagingon, pwede siya mo adto ka o kanang doktor nga kanang parte sa mga skin allergy o unsa dayon kanang ang suwaya siya pagpagamit og kanang deodorant ayaw lang to sa kaklase pag try og laing klase og Dili, allergy ba kung matusig doktor, di magparesita siya unsay dili maka-allergy sa imong ilok. o na may doktor sa kasuwayan ni ano na lang. allergy ka balik dili kay lisa nato nami ko na Oo. Bitaw, tinuod kana na. kung agtok ka sa doktor sa mga ilok doktor sa mga kanang gitawag doctor of the flesh Kung ari Hygiene. na kag Di ba ang mga doktor sa hygiene, di ba? Usa na, apil na natin nga list. kana ubigay me aw Dili, Aw. sa hygiene ba nga mga doktor, di ba? Now, nag-gist ko ta kay kanang gitawag sila doctor of the flesh, pero kung ari kag ginog doctor of the soul, mo mo dangop na ta diri sa Salmo 91, ang title ani, ang Diyos akong tigpanalipod. So mao na to kung gibasa. Mao kung gibasa kay kung ari kang Jesus sa mga readings ng nini mo sa manaha, sa ulog ta sa mahal nga mga adlaw, wala biya tambal gamit, puro ra biya dangop ni Jesus. Tinuod, no? Mga ayo bila Kaya matungod. ato, dapat kaya ato may deodorant tingali gulya. No, Wag yun. karaan na Luya ato sa una ati Pres. Ay, musabot ka baho ang luya. Mabitaw luya ato ila. Ma'am, kaya ato. Pero, kung naman, kaya bang una pa yung mga kuan baga? Ahos luya. Tara ang tao. Ha? Uy, baho Tungol lagi, ay, tungol lagi. Tungol po lagi. Tungol po lagi. Ang kargado rin dyan sa una, Ati Pres, no? Ang baho, ang lubot rin dyan sa una. Kay agungan. Tungol lang sa unang mapa. Sa una ko gang ba? Hindi, ha? Basahin ba ito? Sa una natural na kay na. Dahon! Dahon. Ano, wala. Pero ang ilo ko kayo, pero ang lubot mo.
Sa una, natural naman kayo nila lang. Dagel, dali ragel. Sa una, natural na kayo nila baho. Kaya bahog ilog, natural na kayo na nila. Hindi na sila mo mayin nga baho ba? Siyempre, ang ilog baho. Sila tanan inana na. Tagsa na mong ligong. Balik ta. Unsa tong kingon niya ate Pro? Unsa tong kingon niya ate Pres? Gulyat kung balibuon kanang hat kaayo sa to. Oo, ito na. Ha? Silit. Dili og way balhibo hat. Oo, Igaon ang why kanang mga balhibo mo na bahog ilok. Imo mo ka nang kuan kayo, igaton kayo kung balibuon. Way balhibo Why igaton. balibo? Ang diya sa kanang iyang koan. Ge, ngano man ba? Mabutan Ngano ka, man. tinuod ba ka Be. na? Ako igaton lagi ko bisag ka malibok ni ilo. Salamat ako na kanita no pa naman. Kada ko ay puzzle, tiyan.